So what's up mga idol. Karon daw magluto ko lumiron kay medyo tugnaw mga idol. Magkuha ta rin diri og ng lakimi. So ari ta ko aring tindahan mga idol. Lakimi. Tapos magkuha tag itlog mga idol bisag duha. Dato ta kusina mga idol kay magluto na tayo sa ato ang pampainit. Ito na po ang ating lumi mga idol. Wow mga idol, ang sarap.